sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Atong ihalad nining misa ang pag-ampo alang sa kahiusa sa tibuok kalibutan ug kaayuhan sa mga masakiton. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo kanunay hatagan sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Niadtong higayuna, nakigubat ang Israel sa mga Filistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer, ug ang mga Filistihanon didto nagkampo sa Apek. Naglaray ang mga Filistihanon at bang sa mga Israelita, ug sa ilang panagsangka, nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon, ug 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga tropa didto sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo niining adlawa? Dadon tanganhi gikan sa Silo ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa nagsugo silag mga tawo pag-adto sa Silo aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinehas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan dito sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug milanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, miingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreo nga naninggit man sila, ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nangahadlok ang mga Filistihanon ug miingon, ang mga Dios miabot sa kampo. Ug sila miingon,
Alaot kita kay walay nahitabo nga sama niini sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas ka nato gikan niining gamhanang mga Dios. Mao kini ang Dios nga nagsakit sa mga Ehiptohanon, pinaagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Dili kita mga hadlok ug magpakalaki kita, aron dili kita maulipon sa mga Hebreyo, ingon nga kaniadto sila naulipon nato. Musukol kita kanila. Busa nakig-away ang mga Filistihanon, ug nabuntog nila ang mga Israelita, ug nanglayas ang mga Israelita, ug namauli na sa ila. Daghan kaayo ang nangamatay kay miabot og 3,000 kasundalo ang nakalas. Nailog ang sudlanan sa kasabutan sa Dios, ug namatay ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinehas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Imo kami karong gisalikway o gibutang sa kaulawan, ug wala na ikaw muuban sa among mga kasundaluhan. Mitugot ka nga pasibugon kami sa among mga kaaway. Silang nagdumot ka namo, miamong-among ka namo sa ilang gusto. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Gihimo mo kami nga kabasulanan sa among mga silingan. Gibugal-bugalan o giyamiran, kanilang naglibot ka namo. Gihimo mo kaming sanglitanan diha sa kanasuran. Usa ka kataw-anan, taliwala sa katawhan. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Nganong gitago mo ang imong naong, gikalimtan mo ang among kagulanan ug among kadinaog daog. Kay nangapukan kami ngadto sa abo, ang among mga lawas giyatakan ngadto sa yuta. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Alleluia, alleluia, wikain mo
Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayang ikaw, O Ginoo. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, kung buot ka, makaayo ka kanako. Naluoy si Jesus kaniya ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, buot ko, mamaayo ka. Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus ug gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adto adayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon ug tungod niini si Jesus dili na makasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung magkalisod na ta, unsay una natong buhaton, musangpit dayon tas Ginoo. Nya kung hayahay na ta, unsay buhaton, agi-agian na lang ang Ginoo. Sige, lingay mong tupad ina nagkalisod ka ron. Ina nagkalisod ka o hayahay. Ako man agi atong sagad mahitabo. Muna ang mga Israelita sa unang pagbasa, tungod kay hayahay naman sila, ligon man kay sila, nakigatubang sila sa mga Pilistihanon nga wa magdag Ginoo. Sa dihang napildi sila sa unang sangka, mga 4,000 kabuok nilang sundao ang namatay, atras sila, ila dayong gida ang Ginoo. Pakuha nila kadtong arkas kasabutan. Nya lipay kay sila, kay nanang Ginoo. Ni atubang na sad sila sa ilang kaaway. Ni daog pilde. Naminaw mo sa unang pagbasa. Pag ikaduha nilang sangka, gada na sila diha patong duha ka buk anak pari nga si Eli. Napildi sila, nakadaog. Napildi. Pila ka buk patay. Sa una 4,000. Pag ikaduha, kay bawo mo pila ka buk patay. Wa mo na minaw. Ay, tanawa diri o. Wa mo sa kukibaw. Daghan kaayo ang nangamatay kay miabot og 4,000 kasundalo. 30,000 ang patay. Kadtong wapay kuyog nilang Ginoo, 4,000. Sa dihang gikuyog na nila, 30,000 na Ginoo ipatay. Nailog pagyud ang kadtong arka, napatay pagyud tong duha ka anak pari. Kung sa may pasabot ani, kung muduol na ta Ginoo, kung magkalisod na ta, muragwa na ginay siguro nga tabangan patas Ginoo. Kana bang muduol lang tas Ginoo kunting board exams. No? Dool ta Ginoo kung cancer cells na ang imong atubangon, kay kaybaw maka ang imong kwarta din agyud ka paigo anang cancer cells. No, kana mo stage 2 na ka ba? Stage 3, stage 4, kung ano yun, kidney failure na, ala, dool na Ginoo.
Pero glagsi kayo, adtos diskuhan, adtos suroy-suroy, adtos malls. Magkalisod na gis kwarta, palit na yung slot kay para tagaas Ginoo og sukli nga daghan. Wa na kay kwarta dia palit og slot Padersiano, tagaan kas Ginoo og daghan. Pero daghan kwarta, sa mo palit og slot. Adtos swertres palit, adtos diskuhan, adtos mga malls, adto palit dito, adtos sugalan, adtos imnanan, pero palit og slot, unya na. Inig kasakit na. Uy, iapil in tawag palit og slot. Pader, palit kog slot. Iampo in tahon pader. Nako, na katong lagsik pakaglawas, palit akang slot daghan. Pero nasa na uban mga buotan, giyon nga namalit og slots nato. Nawa, giyoy, agad-agad kung naaba ko'y panginahanglan o kay mahuwag mo nagtuo-tuo. Di naman na pagtuo ka na bitang mo sangpit na Ginoo nga nagkalisod na ta. Di na na pagtuo, tuo-tuo ra na. Taphaw nga pagtuo sa mga poetic na mo nga mga pinulungan dito sa bukid, salingkapaw. Kaya kung ano ang salingkapaw? Kasi nakahibaw ng pulong taas ang kamot. Mga patyono na mo. Pinulungan man as mga tiguang, salingkapaw lamang ang imong pagmahal kanako. Di ba? Niya ang mabaw-mabaw taphaw lamang ang imong pagmahal nako. Sa in English, superficial is your love to me. Ano mamumukuan diha? Wa ka na batias Ginoo. Karon nga ni ako nagmisa ko, dili ka taphaw ang akong pagtuo niya. Giling nga imong tupad, inatinuod ng imong pagtuo sa Ginoo. Tinuod na. Basig mo simba lang ka kay ting birthday nimo, ting wedding anniversary. Pero ang simba yun nga tinud-anay, wa yun kanarang special occasions. Musimba ka kay wa kay labhanan, pero na kay daghang labhanan, adi na lang ko musimba. Musimba ka kay maimang panahon, inig-uwa na, awa na gitaw din minus kay tagkolekta, basta mag-uwan. Nga naman, hadlok lang uwan ra, hadlok. Sos, mabawag rason. Pero malipay jud ko aning ato din hing tig Rosario, mabuntag kay bisag magbagyo, naagi na sila. Minaw kung mamatay ni ditso nis langit ni mga tiwasono na rabasan ni mga naong ni atong tigkuan din Pero perti yun, di mahadlo ko bisag brown out na yun. Maupag ko'y mamukaw na mo din ni Usay, di ka mata, mo'y magtuktok na, abli na. Dukdoko ng pultahan. Nako kani mga tawhana, pwede na gini mga matay. Wag ya punta ka siguro. Ay sus, kana mga naong nga, wag ya po na siguro. Unsa man di ang timailhan nga tinuod ang atong pagtuo, kana bang maminaw ta sa isugo sa Ginoo ug atong tumanon? Di na ta mag-agad kung may taglawas or naatay sakit, basta naay gisugo ang Ginoo, tumana. Muna diri ang sanlahon diri sa atong ebanghelyo. Tungod kay makaluluoy ang iyang kahimtang, nagpakiluoy siya sa Ginoo. Nihapa siya sa tiilas Ginoo, Ginoo, kung buot ka, mamaayo ako. Ingon din Ginoo, kasimpol ra ng leprosy, galisod ka na. Ingon din Ginoo, buot ko, maayo ka, purting lipaya sa sanlahon. Niya giingnan din siyang Kristo na. Gipahimangnuan siya pag-ayo ni Kristo, ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari og pagpahiling kaniya, unya paghalad sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Mao na instruction, adtua ang pari nya paghalad, pasabot palit usag slat, adtua ang pari nya palit usag slat, hug usas kolekta. Ayaw sa panabi, adto usas pari nya pagpalit og slat. Usos matud pa diri, apan milakaw ang tao og nanugilon hinuon sa tanang tao nga iyang nakit-an, og sa iyang pagpanugilon matud pa diri, dili na makapasaya-saya si Kristo sa pagsulod ngadto sa mga syudad
dito na lang siya sa mga suok-suok nga lugar. Kay nga naman, daghan namang naglagot ni Hesus nga mga leader sa mga Hudiyo. Mo na, wa maminaw. Nawa na noong Ginoo dito sa ilang lugar ni Bakwit. Anaman ta na, dahil tag-ingon, sus, na-healed yung ko sa Ginoo, blessed kay kustanan, kay na-healed yung ko, o lagi na-healed ka. Unsa may na-healed ni mo, isa, wa na dyan ko'y cancer, o wa na kay cancer. O niya, kanang imong koral nga, nakapahimong huot kaayos imong silingan, na-healed na ka na. Ngano man ani mo guba, ngano man nimo palutsag yapon imong silingan, healed ka na. Oh. Sige. Kanang nangutang nimo nga imong gikiha, wa man lagi ani mo lagi iatras ang kaso, imo magyapon siyang ipapriso kay dako kay utang nimo, healed ka na. Da. Kanang sige nimong panglibak anang imong mga silingan, sige nimong panglibak, iapil pa nimong pare, healed ka na. Oh. Kanang kadaw nimo anang imong yuta nga di jud ka kahatag ngadto gani, di ka kadonate aron mo dako-dakong karsada, di pa gani nimo ipa develop ng imong kilid kay imo ginang gamiton kay imo nang yuta, huot kay sakyanan di magkasugat, healed ka na. Kanang pagsige nimo parking anang karsada, ngan hagid ang imong sakyanan ibutang, bisag gidili na, healed ka na. Oh, tubag. Oh, healed lagi ka. Wa na kay diabetes, pero na kay kabit. O niya, healed ka na. Lipay pa kay ka, wa na kay diabetes, kani functional na gyud. O niya, healed ka na. Nga naman kay kabit. Oh. Wa mo'y ayo eh. Bitaw, lingi ay mong tupad. Ing na, gusto kag complete healing. Na gusto kag complete healing, sige na, ba? Wa gidili gusto ana. Nya unsa man ang healing nga complete, body and soul. Ang lawas gyud og kalag. Ang gustos Ginoo, lawas og kalag ang maayo. Kinsa may moayo sa atong lawas, sayon ra kay naayuhos Ginoo ang lawas. Inig-ingon niya, buot ko, maayo ka. Unsa may lisod ayuhos Ginoo, ang kalag, ang atong sala. Lisod kay nakuhaos Ginoo. Nganuman, nagkinahanglan sa atong pag-uyon. Nagkinahanglan sa atong desisyon nga mohonong ta sa sala. Ug ang tinuod nga leprosy, kanang atong sala, kanang atong garbo, kanang atong kadaho, kanang atong kamalaw-ayon, kaulag, pagdumot, kahakog, katapulan, pagkapagarbuhon, siging pakulor anang buhok, panindot anang iyang naong, panumpay anang mga kuko, mga pilok, sumpayan, garbo, tigpakaron ingnon, mga bakakon. Maunay ayuhonon, maunay leproseros kalibutan. Di kaayo ang Ginoo ana, kay gitawag nag spiritual sicknesses. Maayo ra na kung kita mismo magpaubos ug ang atong garbo ilisa nato og pagpaubos, ang atong pagdumot ilisa na nato gugma kay sugo sa Ginoo paghigugmaay kamo. Kanang atong kadao ilisan sa pagkamanggihatagon, kanang atong pagkahinawayon ilisan na nato sa pagdaig sa atong isig katao, kanang atong pagkaisipan kusog kay mo gigano ang pagkaisipan ato nang ilisan sa pagkamaalagaron. Nya unsa may resulta? Naadayon ang kalinaw, kalipay ug kadaugan batok sa ato mga kaaway nga mao ang yawa ug mga yawa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Nasugod karon, ayuhon tika. Sige, ingna. Sige ba, ingna. Sugod karon, ayuhon tika. Pasabot, ako na kang higugmaon, ako na kang alagaran,
ako na kang pakamatyan. Muna'y gibuhat ni Kristo. Giayo taniya, pinaagi siyang pag-alagad o sa iyang pagpakamatay para sa atong mga sala. Nindog na ta mga makasasala. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios sa ato mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, amahan sa kaluoy, dungga kami. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan, dili gayud mapakya sa iyang katungdanan sa pagsagop sa mga nahimulag o gisalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, Dungga kami. Nga ang atong gobyerno maghatod og kalidad nga mga programa alang sa kahimsog sa panglawas ug mudugang sa ilang paghago aron mapalambo ang himsog nga kalikupan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, Dungga kami. Nga kita isip katilingban, mahigugmaon ug maamumahong mukabot ngadto kanila nga gibaliwala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga kabos ug ang mga masakiton matubagan sa ilang mga panginahanglan gikan sa mabinationg mga tawo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, mabuhi diha sa tinuod nga kagawasan ug kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, dungga kami. Maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangamuyo nga mahigugmaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalan namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Na na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ay ng kalawan kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanmon, gidawat sa kabus. Ang sagaway kapagyasan sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang complete healing. Ang ato lang buhaton, dili lang ta mangayo og kaayuhan, mutuman pagita sa sugo sa Ginoo. Salamat sa nituman sa sugo sa Ginoo og nipadayon sa pagpamalit natog slots dinhi para mahuman ang atong mga proyekto. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot na natayhalin nga 7,301 ka slots, na apay 52,699 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Niya ang ato sang special slot nga Healing Joy of Santo Niño para ni sa atong pista ni Santo Niño karong Pebrero 3, first Saturday of February. Ang atong halin niabot nag 1,168 ka slots, na apay 18,832 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit ning. Salamat kayo. Palit lang yun mong slot kausas usa ka semana. Dali ra kayo ning mahurot. Makapalit ba mo ana? Dili. Simple ra gyud kayo, kapalit ra gyud ta. Basta na atay will. Og wa gani, daghan kay tag rason. Na ini text nako, padiroy di ko kapalit kay ang sweldo baya pader 15 baya og 30. Nako ngano mag-agad mo sa kas imong sweldo? Ipamaligya ang inyong mga bisikleta, kanang inyong motor, kanang inyong mga cellphone, ibaligya na tanan no nya man ipalit. Ita kung naagid tay will, naagid tay mahimo, pero wa gani, wa agid tay mahimo. Bisan pag mag-awas-awas na ng imong kwarta,
di gyapon kakatabang sa simbahan. So ang ato dinhing pista atong gihimo nga sa Santo Niño atong gihimo nga first Saturday sa February. Timing sad nga dili ta mo sapaw sa dako nga selebrasyon sa atong Archdiocese o sa Basilica del Santo Niño. Pista gyud Senior. Kaning ato kuan man eco or ripple rani sa dako nga kasaulugan. Unya ang ato sang pista dinhi sa atong parokya himuon nato ini ka Abril 13, ikaduhang Sabado sa Paskos pagkabanhaw. Mao na nay atong gitarget sugod karon tuiga nga atong dumdumon nga pista. Ini human sa Easter Sunday, ikaduhang Sabado ato dayong pista. Nya kaning ang atong mga kalihukan sa Santo Niño mao ang mga kompetisyon sa sinulog sa chapel level niya sa barangay level niya ato ginang gi-emphasize nga dili mo pick up og mga dancers kay kuan lang gyud ang chapel taga chapel rasad barangay taga barangay rasad dili man ni siya contest gyud nga mag muratag kuan ay gyud ba kisay maayo contest ni o giunsa nato pag-motivate ang atong mga kauban diha sa atong chapel o sa atong barangay aron mohimog debosyon ni Santo Niño. Ang importante dinhi ang atong debosyon ni Santo Niño pinaagi og sinulog dancing dili ang premyo kay tungod maayo gid ta kayo ang kasing-kasing yun mo na i-motivate ang inyong mga kauban sa kapilya o kauban sa inyong barangay. Santa Cruz, San Roque, Tabla, Lataban o kinidinhing San Vicente nga barangay. Sa ako sang account sa bangko, ayaw na mo paggamit atong akong personal account nga 0146 120 ako kibaw. Ang kanilang kuan kaninang atong 408-2165 nga land bank account o ang akong Metro Bank account kay na findings na tong akong usa ka account din ato pwede magamit manindog na ta ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo nagaron nahiusa kining lungsod sa paghanan ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo ang